of you whenever I'm alone. So please don't go. Morning. Mag-deliver ko kang Miss Russell o santol o mangga. Kung kamo diya, kung kinsa mag-deliver mo og mangga, saging, ako nang deliveran. Kung gani ras dool, dili ras sa kulon. Karon magtuko kang Miss Russell. Ako aning anon guys, akong i-deliver kang Miss Russell. 2.20 lang guys yo. 2.20 lang. 2.20 lang ni guys. Okay. Magto na ko guys. So what's ayan yun. Magto ko ni Miss Russell. So yan ako guys. Dito naman ako sa ubos, diba? Pero okay, nabilin man ako ang guys. So, nabilin man importante ni siya guys. Importante ni nabilin man. Muna nagpalit ko, gangos ko. Nako third floor po yo. Muna akong balay ko guys. Balay. Akong boarding house. Tanti ni. Tara, mag-deliver ako kang Miss Russell. Kaya Miss Russell, paabot lang diya sa imong santol ug mangga. Okay. Pre. Miss Russell, na yung order. Okay guys. Abot ng deliver ni Miss Russell. Santol. Hey, hey. Busy kayo? Vlog ka, vlog. Oo. Uy! Bahay ko, gibulang akong bahay ko. Oo. Mga country, mga gwardya sa U18. Okay kayo. Okay kayo, oo. Vlog ni pre, mag-chat out mo sa vlog na ko. Shout out sa mga gwapo yan. Okay. Sana all go vlogger. Okay guys, kaya nang paabot sa order ni Miss Russell. Order sa santol ba? Nag-2.20 lang. Kabre! Santol! Santol mangga, 2.20 lang. Oh, 2.20. Baka? Pre? Problema pre, kung may budget, kung may sweldo. Oh, pwede? Pa. Hagbay ramang tong dusi ha. Diba? Hagbay ramang dusi? Ay, Ha? Oh, pwede? ang tudron. Grabe no, dili-dili na no? Paabot. Nalalaging naharon. Wala na ang mga gwardiya rin guys, hindi na sila ang mga sweldo nila. Oh. Daw. Dili kayo ng sweldo. Pero okay ra. Pero okay raman ko no, yapon okay ra sa kulay sweldo basta may lang ang lawas. Basta utog lang pirmi utin. Okay. Dugay basta ako ang ipabot. Ayaw din nag bayaran ako So guys, kung kinsa mo to magpa-deliver og mangga og pan kining santol, saging. Kontak lang ko sa Facebook kay pirmi ko online. Okay. Bye-bye. Okay, bye ang pre. Okay. Pagkalagot kay gani ang Uy. Na nga ba ako amigo GC oh, no? Mo na original sa emoji ni kan ni Glenn. Na. Mo na original. Ore. Kanon? Kanon. Balik ko. Haya ninyo yung Eh. kinabuhi. May nana mo Ginag. negosyo. Negosyo ginagmay lang bara habang wala pay trabaho. Kita-kita sa tagagmay. Ugir nila. Kada rin nagkon ka? Nag-process ko sa Nag-process ka sa ICS? Doon. Loan? Nag-ibig. Iya. Yeah. Kwarta na din eh. Kalamiti, 20 mil. Oh. Sabi mo na kana. Muna original sa kan. Editor ni Glenn. Ano ko ni bago karon? Ano pa bago mo?
Magmas na kayo, sig madakpan na. Ano pa ni bago niya kato si Kevin na po si Glenn. Grabe sikatan na kayo to no. Grabe sikatan na eh.